Gabi usab mga pinalangga na mo mga kaigsunan. Welcome back sa ato nga series From Earth to Eternity, preparing for God's kingdom or preparing for heaven. Atong pasalamatan og dako ang ato gyud nga buhi nga Dios. Nga maoy supreme provider sa ato nga pinanglanon, ilabi na sa ato mga equipment dinhi sa Hope Channel. Dining kagabion mga pinalangga ko mga kaigsunan. Aging pagpadayon sa ato nga series, nagiuluhan natog From Earth to Eternity, ang ato nga tema mga pinalangga kung mga kaigsunan, kaning gitawag nato og How to Live a Wonderful Life. Unsaon pagkinabuhi nato sa kinabuhi nga nindot, mabulukon og wonderful mga pinalangga kung mga kaigsunan. Kagabi, atong hisgutan ang una nato nga topiko sa ato nga series, Time, a Precious Gift or a Wasted Opportunity. Ato yung nabatnan, nga kining atong kinabuhi mga higala mga kaigsunan, na atay gihatag nga panahon, pero panahon nga limitado. Tungod kay naguba ang maayong plano sa Ginoo sa dihang nakasulod ang sala. Busa mga pinalangga kung mga kaigsunan, ang ato nga tun-an karon, napasikad nato nini nga mga bersikulo. Psalms 139:14 nagingon diha, I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. O nagingon po diha Psalms 90:12, teach us to number our days aright, that we may gain a heart of wisdom. Dining bandaha mga kaigsunan mga higala, ako mahangyoon sa pagduko sa inyong ulo alang sa atong pagampo. Kanimo Ginoo nining orasas sa kagabhion. Sa amo nga pagpadayon, niining amo nga pagtuon, sa amo nga series, From Earth to Eternity, Preparing for Heaven. Ginoo, lamdagi ang mangunahon, hagkasing-kasing. Tabangi kami, pinagi sa mong balaang Espiritu. Ilabi na sa amo mga suki nga mga viewers, mga tigpaminaw, mga kapaglao, mga higala, all over the world. Ginoo, ikaw magahikap kanila, magapanalangin kanila. Salamat Ginoo nga imo silang i-inspire kanunay sa pagsunod sa mga programang relihiyoso. Ilabi na nga mga programa din sa Hope Channel. Salamat sa imong kaluoy. Paghatag ka na mong pinasahi nga panalangin nining mga orasa kay kiniyamong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Uy na mga higala mga kaigsunan, mga pinalangga namo nga mga suki nga tigpaminaw diha sa YouTube o sa Facebook, sa TV, baya GSAT, ato nga tunan mga kaigsunan, how to live a wonderful life while preparing for heaven. Usa nga sekreto igsuon, nga atong tunan karon, kanang gitawag og atong pagpili. Nagingon dinhi ang sekreto unsaon pagkinabuhi nga meaningful, wonderful, igsoon higala, ang sekreto number 1 is choose God as your top priority. Ato gyud nga dumdumon mga pinalangga kung mga kaigsunan nga diha sa atong pagpili, grabe na ka-importante sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Kay kung masipya ta sa atong pagpili, pwede ta mahiadto dito sa kaalautan mga pinalangga kung mga kaigsunan. Ang uban, wala nila gipili ang Ginoo. Ilang giuna ang ilahang trabaho. Giuna nila ang uban nga mga butang, mga temporaryo nga butang, nining yuta ang mga pinalangga. Inay nga ilang gipili ang Ginoo, usahay ang Ginoo nalimtan pa hinuon mga kaigsuonan. Igsoon higala, nasa imo ang pagpili karon. Nasa imo ang desisyon. Kung himuon nimo ang Ginoo nga top priority sa imong kinabuhi, din panalanginan ka sa Ginoo mga kaigsuonan sa daghan nga mga panalangin. Nga dili nimo damhon mga kaigsunan. Diya. Atong pastarong kay murag wa ni aksyon lihok ang ato nga screen. Nagingon ang Matthew 6:33, but seek first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unsa kuno mga kapaglaon? Ang Ginoo naghatag nato og saad. Nga once nga siya mo'y atong unahon, pilion sa atong kinabuhi, mga kaigsunan,
masiguro ang atong mga panginahanglanon nining yutaa. Masiguro ang atong kaugmaon nining yutaa. Og labaw tanan mga kaigsunan, dili lang nining yutaa, kundili hasta pa niya ng langit nun nga puloy-anan, kay kun atong unahon ang atong kaugalingon, maglisod ta igsoon, munang gitudluan ta sa Ginoo, nga atong i-measure unsa nga mga butang ang eternal, dili ang mga butang nga temporary lamang mga pinalangga. So, di ta maglisod, natay guide mga kaigsuonan. Ang pangutana, how to live a wonderful life while preparing for the Lord. Atong gilauman igsuon higala nga ang mga tao, mga katawhan sa Ginoo, nagdahom kita nga kita ingon nga mga katawhan sa Ginoo, malipayon ta supposed to be igsuon. Amot og maubanay inyohang pagbati didon. Pero para sa ako, igsuon higala, ang pagkinabuhi nga mabulukon, nindot og siguro sa gingharian sa Ginoo, mauna ang pagkinabuhi nga malipayon diha sa Ginoo. Pero kita nga mga katawhan sa Ginoo, kita nga Kristohanon, nag-claim ta nga kita ang mga malipayon nga mga tao. Pero siguro higala igsuon, ang insakto yung tubag diha kining mabasa na to diri sa screen. Nagingon din mga kaigsunan, those who in everything make God their first, last, and best are the happiest people in the world. Kung sa kuno higala mga kaigsunan, wa mag-ingon diha nga ang mga malipayon nga mga tao kadtong mga Kristohanon. Mga Kristohanon igsuon, kay kanang Kristohanon daghan na siya. Nay ubang Kristohanon nominal Christians lang, pero sa kinabuhi dili makita si Kristo. Ang giiwang nato dinhi mga kaigsunan nga kadtong mga tao nga mahimong malipayon sila, sila nga sa tanang panahon gipili nila ang Ginoo ingon nga una katapusan ug pinakamaayo sa ilahang kinabuhi. Nag-ingon dito, are the best, are the happiest people in the world. Mo ni mga tawhana ang mga malipayon gyud kayo nga mga tao sa kalibutan. Mga pinalangga ko mga kaigsunan, nagsumpay pa didon, smiles and sunshines are not banished from their countenance because Jesus is a wellspring of joy. Mga kaigsunan, kung imong pilion si Ginoong Hesus, wa na kay hanapon pa. Ang teksto, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. But pasabot igsuon, ang Ginoo nag-issue nimo og blank check. Ikaw ri punto, pilay ibutang nimo nga amount diha sa chiki. Igsuon, naa pa ba'y panginahanglanon nimo nag-ingon, and all these things shall be added unto you. Wa na kay kulangon mga kaigsuonan. Mao na siya ang mahitabo sa mga tao nga ang Ginoo mo'y pilion. Himuon ang Ginoo nga mao'y top priority sa iyang kinabuhi patag adlaw. Dili kay mga butang ang trabaho. Igsuon nga mo'y nakahatag Ginoo og stress sa tao. Igsuon higala. Ikaduha nga buhaton nato aron kita makakinabuhi sa kanang kung ba dili hingpit mga kaigsunan pero malipayon, wonderful, nindot kay bulungan mga kaigsunan tungod kay kita maglakaw nga naa kanunay sa grasya sa Ginoo, maglakaw sa mga panalangin sa Ginoo mga kaigsunan. Secret number 2 is trust in God. Kana gyung pagsalig mga kaigsuonan. Ang Proverbs 3:5 nag-ingon diha, trust in the Lord with all your heart. Wa mag-ingon nga magsalig ka sa Ginoo 50-50. Wa mag-ingon ng Ginoo 80%. No. Trust in the Lord with all your heart. All means 100% mga kaigsuonan. Ato yung ihatag ang atong pagsalig sa Ginoo nga tinibuok. Dili kay adunay mga natibhang mga kaigsuonan. Kay kun ato nang buhaton mga kaigsuonan ang mga panalangin sa Ginoo, dili pod nato madawat. Hinungdan nga ang tao igsuon nga kulang og pagsalig. Daghay mga problema. Ginagmay ra mga kaigsuonan na puno na sa problema. Ang tao karon igsuon higala mga kapaglaon. Perting daghanag problema gyud actually. Nay gitawag og economic problems, relational problems, health problems. Uban pa nga mga problema didon mga kaigsunan, emotional problems, psychological problems, tanan, financial problem igsuon. Arang daghana nga problema. Igsuon higala, kung ang atong problema, dili na to mahisandig ngadto sa Ginoo,
Kana nga problema igsoon mo'y mahinungdan sa ato mga sakit. Hinungdan balitaw tungod sa atong kalisang, anxieties, mga kaigsuonan, cares, burdens in this life, kita nagkasakit. Na mga resulta igsuon nga ang mga tao imbis kay muduol sa Ginoo gitabangan tungod sa mga problema, wa na noon ganahi musimba. Wa na ganahi magampo, gikapoy na sa pagpangalagad. Wa na makagwantas pagsulay ni biya na mga kaigsuonan sa pagpangalagad. Mao na ang resulta. Nalimta nila nga adunay saad ang Ginoo. Diha sa unang Pedro 5 versikulo 7. Unsay giingon didon? Cast all your anxiety or cares, burdens, problems unto Him, for He cares for you. Paganindot sa saad mga kaigsunan. Abi niyo mga pinalangga ko mga kaigsunan, sukad nga nagbasa ko ini nga teksto, daghan man jud ko problema pod pareha ninyo. Pero mas daghan siguro nang inyo. Igsoon higala, sa nagbasa ko ini, akong gi-internalize. Daghan mamig mga bata ni Mrs. Pod, daghag mga galastuhon, mga kaigsunan. Pero kini nga bersikulo, akong gi-internalize. Internalize gid ako ni mga kaigsunan. Kay kung dili nimo mahitugyan sa insakto nga katugyanan mga kaigsunan ng imo mga problema, magka-problema jud ka. Igsoon higala. Una karon ang pangutana, kinsa ang imuhang gisaligan? Kinsa ang imong gisaligan sa imong mga problema, sa imuhang mga kabataan, sa pag-eskwela sa imong mga bata, sa mga gastuhonon? Kinsa ang imong gisaligan? Ang imo bang savings? Ang imo bang trabaho sa imong asawa? Ang imo bang sweldo? Mga kaigsuonan. Kulango na siya. Kay daghan tag mga problema, daghan tag tulubagon mga kaigsunan. Hinungdan ang uban nagkasakit. Nagkasakit tungod sa stress. Ang resulta uban mga kaigsuonan, nagka-problema gyud, na-depress, uban pa nga mga problema, hinungdan nga naapektuhan ang ilang pag-alagad, naapektuhan ang ilahang panlawas. Daghan ang nahimo nung apektado, hasta panarbaho, hasta ang relasyon sa pamilya. Kay gikapoy na, burn out na mga kaigsunan. Muna siya, nagitambagan ta sa Ginoo, na ang tanan na itong problema, mga higala, mga kaigsunan, mga kapaglaon, adto na to itugyan sa Ginoo. Kay He cares for us. Ang pangutana, kinsa man ang atong gisaligan karon, asa na to gibutang mga kaigsunan. So nining kagabi mga kapaglaon, mga higala, mga kaigsunan, mga idaran o mga batanon, mga bagos pag-alagad o kadtong wala pagyud, makaduol kang Ginoo. Igsoon ako mong akdahon, ako mong imbitaron, nga kining atong kinabuhi, di ni basta-basta mga kaigsuonan. Ato gining ipiyal ngadto sa Ginoo. Atong isalig ni sa Ginoo. Wa tay laing saligan. Dili nato saligan ang atong amo, ang atong employer. Igsuon, ang ato gyung saligan sa atong mga problema ug atong kinabuhi, atong kaugmaon, didto gyud sa kamot sa Ginoo. Nang hinaot ko nga ato na nasabtan mga kapaglaom, mga higala, mga kaigsuonan. Ikatulo nga sekreto, aron kita magkinabuhi nga malipayon, unya suod sa Ginoo, nga nining kalibutan na mga kaigsuonan, bisan sa atong panahon, limited na lang kaayo, daghan tag problema, terrible times na sa ato palibot mga kaigsuonan. Pero mga kaigsuonan, kung atong sundugon, atong i-apply ning tulo, ka mga sekreto mga kaigsuonan. Una, choose God as your top priority. Second, trust in God. Ug ikatulo, igsuon, get involved in God's service. Ato yung involve ang atong mga kauliling mga kaigsuonan ngadto sa buluhaton sa Ginoo. Di kita magpalupig kung aktibo ta sa trabaho diha sa atong trabaho sa sosyedad mga kaigsuonan, ato gyung hinumdumon kanunay nga labaw tang aktibo diha sa buluhaton sa Ginoo. Mag-active gyud ta mga kaigsuonan, di ta magpalupig kay ang Ginoo gusto gyud nga kitang tanan mahimong galamiton, pero usahay kitang tao adunay daghang mga excuses. Dili ko pastor, dili ko elder, makatabang sa buhat tungod kay tigulang nako, senior nako, or batanon pa ko, or bag-o pa ko, or unsa na lang ang mga pangatarungan mga kaigsuonan. Higala igsoon, arang kadaghang departamento sa buhat sa Ginoo. Naatay children's ministry, naatay women's ministry, youth ministry,
Daghan pa nga mga departamento igsoon, men's ministry. Daghan ang atong pwede maapilan mga pinalangga kung mga igsoon. Kung atong dumdumon ang Ginoo nag-ingon sa iyang gisulti mga kaigsuonan nga wala siya moanhi to be served but rather to serve. Muragwa naman na makumplito ng atong bersikulo diha mga kaigsuonan. Mateo 20 bersikulo 28. Asiguroy na kuan mga pinalangga. Pero mo na siya gipasabot, ang Ginoo mo'y atong model. Wa siya ning anhi sa kalibutan aron sabton, kundili aron siya mo'y musabot. Aron higugmaon, kundili aron siya mo'y muhigugma. Aron mga lagad, dili kay aron mo'y alagaron. Mga kaigsunan, siya ang atong modelo. Ang ato nang agalon sa Ginoong Hesus, iya nang gihimo, gi-apply na siya kinabuhi. How much more kanato nga iyang mga sumusunod? Iyang mga sulugoon mga kaigsunan. Ato kopyahon ang gihimo ni Ginoong Hesus mga pinalangga. Di kita magpalupig mga kaigsunan kung gusto ka nga doon na kay bahin dito sa langit. Unsa ang imong mahimo? Gamita mga kaigsunan para sa buhat sa Ginoo. Aron ajari ra di ay. Ingon diha, just as the Son of Man did not come to be served, but to serve. Mao na siya ang filosofiya mga pinalangga ko mga kaigsunan. Unsa pa? Get involved in God's service. Nag-ingon ang Desire of Ages, page 249. Every sacrifice made in the ministry will be recompensed. Unsa kuno mga higala mga kaigsunan? Ang matag sakripisyo nga nahimo alang sa pagministeryo sa buhat sa Ginoo, unsa kuno igsuon? Pagabalusan. Giunsa nga klase nga pagbalos? Ingon di doon, will be recompensed according to the exceeding riches of His grace. Unsa pasabot anang exceeding mga kaigsunan? Riches. Balusan ta mga kaigsunan labaw. Kaysa atong gihimo mga pinalangga. Tanan nato nga pagministeryo. Dili na thank you hon mga kaigsunan sa Ginoo. Balusan na sa mga kaigsunan. Magagmay madagko nga ministeryo nga imong giapilan. Igsuon ayaw panghinayang sa imong kwarta, sa imong talento, sa imong oras, sa imong panahon mga kaigsunan. Balusan na sa Ginoo. Labaw sa imuhang na-invest para sa buhat sa Ginoo. Get involved mga pinalangga kung mga kaigsunan. Aron kita maandam, malipayon ang atong pagkinabuhi. Napay giingon di doon mga kaigsunan. Lucas 6:38. Give and it shall be given unto you. Unsa kuno panghatag og ikaw pagatagaan usab. A good measure, ang maayo nga taksanan, gantangan, nga tinantan, inuyog, nga nag-awas mga kaigsunan, kana nga gantangan, kana nga taksanan, mausab ang gamiton sa pagtakos, balikan ka mga kaigsunan. Dili pagani, labaw pagani na mga pinalangga ko mga kaigsunan. Dili ta kalabaw hinatagay sa Ginoo igsuon. Una moingon jud ko ninyo mga higala, mga kaigsunan, mga kapaglaon, nga kung naibuhat sa Ginoo, trataragyo na siya nga oportunidad. Dili ka magmahay, walay na purdoy igsuon sa nagtabang sa buhat. Siya nga naghik-tihik mga kaigsunan pagsuporta sa buhat, nga purdoy na hinoon, nakulangan na hinoon. Pero kadto mga tao nga madagayaon kaayo, gat suporta, gatabang, dili lang sa ilahang kusog, sa ilang panahon, pati ang ilahang bulsa, igsunan ang ilahang kwarta, i-invest niya sa buhat sa Ginoo. Huwag yun sila nagmahay mga kaigsunan, gibalusan sa Ginoo. Usa ka kumun kaayo igsuon higala, pamilyar kay nato nga ilustrasyon sa pagtabang, kumutabang ka sa buhat sa Ginoo, nya balo sa Ginoo. Nga kung mo gamit ka og kutsara para pagkandos, pagtabang sa buhat sa Ginoo, balusan kag luwag mga kaigsuonan. Luwag mo'y gamiton sa Ginoo. Kung luwag ang imong gamiton sa pagtabang sa buhat sa Ginoo, unsay ibalo sa Ginoo? Di takalupig mga kaigsuonan, ang Ginoo mubalo sa ato, pala ang gamiton. Kung pinalana ang atong gamiton igsoon pag suporta sa buhat, unsa may gamiton sa Ginoo? Pagbalos na to. Ha? Gikan sa pala, igsoon, di ta kalupig. Balusan ta igsoon o bakho. Bakho na ang gamiton sa Ginoo. Daghan kayo magpamatuod na mga higala mga kaigsuonan. Nga sa diha, nga nagtabang sila sa buhat sa Ginoo. Gipanalanginan gyud sila. Dili lang sa kwarta, kundili hasta sa kalinaw, kalipay, og ang ilahang puloy-anan mga higala nahimong suod og malipayon diha sa Ginoo. Igsoon higala, ayaw mo kalimot. Ang salapi nga gipiyal sa Ginoo ninyo, ayaw na tuguti nga maunay
makapalayo ninyo sa buhat sa Ginoo. Kundili, gamitan na para nga masuod ka sa Ginoo. Kay sa mga butang, sa lapi, bulawan, unsa pang bahandi nimo nga imuhang gitabang sa buhat sa Ginoo igsoon, imo nang gideposito didto sa langit. Igsoon higala, laro kay na nga pagpadasig. Mahimong malipayon ang imuhang kinabuhi kung ikaw gatabang gayud sa buhat sa Ginoo mga kaigsuonan. Ayaw pagpalupig. Kung gusto kang malipayon o mabuluko ng imuhang kinabuhi, ayaw pagpaalkansit mga kaigsuonan. Napay saad sa Ginoo mga kaigsuonan. Mateo 28:20. Unsay gingon di doon? Sa panahon nga mag-uban ka, magtabang ka sa buhat sa Ginoo, mag-uban ka sa wali, uban ka sa mga community services, uban nga mga gihimo ninyo nga para mahimong magpasayon sa ato nga mensahe mga kaigsuonan, ubanan ka sa Ginoo. Naay mga manulunda sa Ginoo nga iyang i-assign para ninyo mga kaigsuonan. Nagingon ang Ginoo sa Mateo 28:20, and surely I am with you always to the very end of the age. Imagine mga kaigsuonan, unsa kadako sa saad sa Ginoo. Bisan asang dapita, bisan pagdelikado nga lugar, basta buhat sa Ginoo, nga adunay pagtugot mga kaigsuonan resulta sa pagampo, ubanan ka. Pero dili lang po ingon nga, ubanan bitaw ta sa Ginoo, at tugyot ta dito sa mga kuan, ayaw pod. Ato pong gamiton atong kaisipan. Kaya ang proteksyon sa Ginoo, iyang gisaad sa iyang katawhan, basta naa ka sa iyang buluhaton igsoon. Imo lang yung himuon ang pagpananghid sa Ginoo kung okay ba ng mga lugaraha. Mga pinalangga ko mga kaigsuonan. Akong gibalik-balik yun nga picture. Ganahan man ko magtanaw ini mga kaigsuonan. Nga ang Ginoo mag-welcome na sa iyahang mga kaanakan, mga linuwas dinhi sa kinatumyan sa yuta igsuon. Gikan panahon ni Adan hangtod sa tong kapanahonan mga kaigsuonan, mumarcha unya pasulod niya ng balaang syudad mga kaigsuonan. Ganahan ko nga kamo akong makitaan dito igsuon. Akong balikon ang akong mention nga ngalan kagabi, si Nanay Lordita Balansag mga kaigsuonan, usa sa mga tresurera dito sa Loreto District, Agusan del Sur. Karon idara na siya mga kaigsuonan. Naghandom siya nga makasulod og langit. Ako siyang pangitaon dito pohon mga kaigsuonan. Kamo ka higala. Unsa ka ang inyong handom? Dinhi ra ba ka ang atong handom nining kalibutan or naghandom ta nga makasulod gyud ta? Ato ning natistingan mga kaigsuonan dito sa Mountain View College katong Congress igsoon higala. Nga natay gitawag itong foretaste of heaven. Nagsuot og mga puti, unya nagsuot og korona nga ang atong mga ulo. Nindot kayo mga kaigsuonan sa programa. Murag gibayaw ang atong mga kasing-kasing ngadto sa langit mga kaigsuonan, ngadto sa balaan nga syudad. Mo ta gitawag igsuon og tinilawan dito sa langit. Mga higala mga kaigsuonan. Kung excited ka nga moadto sa mga lugar, mga trip, grupo nga trip, igsuon, mas labaw tang excited kung kini nga biyahe mo'y atong padulngan mga kaigsuonan. So, higala mga kaigsuonan, ako na pong gibalik ini nga picture. Ganahan man gyud ko ini nga picture mga higala mga kaigsuonan. Mao ni siya ang tinilawan unya. Mao ni siya ang paraiso mga kaigsuonan. Nga matud pa sa uban nga magsusulat, kung nindot ang gipuy-an ni Adan og ni Eva kaniadto nga Eden Paradise igsuon, mas nindot ang iyang gihimo nga paraiso para sa mga linuwas mga kaigsuonan mga higala. So atong handumon, nindot kayo ni nga lugar mga kaigsuonan. Kay didto wala nay problema, wala nay gutom, di na ta masakit, di na ta mamatay, wala nay mga away-away. Unsa pa diha nga atong nasinatian ninyo ta mga kaigsuonan. Wala nay sala didto, wala nay manintalay igsoon higala. Muna gusto nako nga dapit nga mapuy-an. Gusto nga ang akong pamilya uban didto igsoon. Nagtuopo ko nga mao ginanyong handom nining kagabion. Busa igsoon, ang atong buhaton maugyod ang pagpangandam kanunay sa atong kinabuhi. Og usas sa pamaagi ang atong kinabuhi maandam ang higala mga kaigsuonan, ato og yung pilion kanunay si Ginoong Hesus atong kinabuhi. Atong pilion ingon nga atong top priority. Second, ato og yung isalig ang atong kinabuhi ug kaugmaon ngadto kang Ginoong Hesus. Og ang ikatulo, i-appeal gyud nato, get involved
Ato gyung iapil ang atong kaugalingon hasta atong pamilya, mga kabataan. Sa lapi, talento, diha sa buhat sa Ginoo kay balusan mga kaigsuonan. Og ang ganti na igsuon, purong-purong nga bulawan, kinabuhi nga walay katapusan, yan lang langit nun nga puloy-anan nga giandam sa Ginoo. Igsuon higala, magampo ko para ninyo. Ako mong hangyoon nga atong ibutanga ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga kaugalingon diha sa trono sa grasya, sa presensya sa Ginoo, magampo ta. Langit nun og balaan na mo nga Dios ning orasa sa kagabion. Ginoo, salamat sa imong pagpahinumdom na usab ka namo. Nga among mga kinabuhi, kinahanglan among ibutang diha sa among kusgan, gamhanan ug mahigugmaon nga Ginoo. Tungod kay siya mao ang tubag sa among mga problema. Tungod kay siya ang tanan namo nga panginahanglanon, naa na siya Ginoo. Salamat at imuming tabangan sa pagpili kanunay. Matag adlaw among ihikling ang mga butang temporaryo. Unahon gid namo si Ginoong Hesus sa among kinabuhi. Tungod kay gusto mi nga inigbalik niya puhon kami mahimong kauban sa daghang mga linuwas makapuyo ni anang langit nun nga puloy-anan. Ginoo, tabangi ang imong mga anak nga naminaw, nagsunod karon dining kagabion Ginoo. Ikaw mag-aabli silang kasing-kasing. Hikapa Ginoo. Tanduga ang ilang mga kinabuhi. Kung unsa man ang ilang mga kaluyahon, unsa man ang ilang mga kapakyasan Ginoo, pasaylua sila. Himuha silang mga anak nga binalaan o pinasaylo. Ginoo, tabangi kaming tanan uban sa among pamilya nga mahiusa kami sa pagpangalagad aron malipayon kami nga manunod ni anang gingharian nga imong gitagana dugay na nga panahon Ginoo. Salamat nga naong sa naong si Ginoong Hesus amo gyud makita Ginoo. Uban sa madaghan nga mga manulunda nga imong gihimo Ginoo, among kalipay nga amo silang ikauban. Salamat Ginoo. Ganining kagabion, ikaw magabantay ka na. Ngagikan karon ug hangtod sa pagtapos sa among series, among mabatnan ang mga panalangin. Masabtan namo imong pulong aron kami maglakaw, magkinabuhi nga mga matarong ug maandam ang among kinabuhi. Niining anianang langit nun nga puloy-anan aron kami magkinabuhi nga malipayon dinhi og hangtod sa wala naay katapusan. Salamat Ginoo sa imong pagdungog sa imong pag-ampo. Kay kini akong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.